man yung bugas na to ron? Wise well doon. Nya, kaon tarong ani puro hangin ron. Oh no! Wise well do. Nya mo kon sa man tani? Di. Ito, dia nga magkakaon tani ron. Sige, wala mong guro kayo nilang bugas nila. Di, ibalik atong cellphone o katong speaker. Ito, baligyan ito. Dili din ikaw mangita. Ang babae na ron sa balay, ikaw manguat kuan dito, balik ka dito. Ako may nasugoon mo dito. Ikaw may nagkaunoon na anong trabaho, aron makakuan. Ikaw baligyan dito. Ikaw balik dyan dito, kaya mo nang katungod. Sobra na ka ha? Tindog ba ka? Sukol ka? Sukol! Sobra na kay kanay mo kinaya ha? Nya gabi eh. Aw. Uy, apila yan na. Sige, balik dyan na to. Sige. Wa pa lang ng gabi eh. Di, gikumpaligyan ng yate. Niyang di mahalin. Hindi mahalin, di. Pag ang speaker, pag kambiyan o kuan. Kining piso, ang cellphone, kambiyan o kiniktan. Aw. Sige. Kana naman di ay. Basta kay. Balik ni mo. Speaker! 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 Cellphone mo diha! Speaker! Speaker! Cellphone mo diha! Diyan na! Lunga. Ay, kan? Dito, niguay ko kung kabaw ato, nahan. Saan mo na, pila may presyo na day. Lagi na ko. Kini, kinintos ni speaker. Na kini cellphone, 5,000. Mahala po na ako, ganahan takuan niyo kay dito sa mong kuan ba? Hindot. Ningaw mangod. Hindot Kailangan boss. kong speaker yaw. Tulog-tulog kag maudto kini may pasan sa. Hindot kay mong kuan. Di madala kang 100 yung kwarta nako. Nah, suda ni boss eh. Ini udah lagu 100 boss eh. Pero nakay kuan, nakay piso diha. Sugot ko, pagkay ba ni piso. Okay, pagkambiyan ni piso. Oh, kini iniktan. Maingon sa kong asawa pod. Kay igo ron po kun nuro yan eh. Sugo ron po kuan eh. Pastilan. Kani piso na lagi ko piso sa balay pero kani ganahan po ko ni cellphone no. Kini hiniktan. Pwede raw hiniktan. Sa may mayo hinunog. Sa may no kambiyan ko nagkabaw. Kani kambiyan ko tan, kini piso, kini kabaw. Nah, di ko pasali ka ng kabaw, boss. Kaya gingon sa kong asawa, hiniktan man. Amatay lisura wa. Okay. Kana din kabaw, mahal man ang presyo. Di na magsilbi, boss. Di ko pasali ka na, boss. Ang gingon sa kong asawa, hiniktan. Dili ng kabaw. Dili man na hiniktan, boss. Sa to pa hiniktan gid imong gusto di ay. Hiniktan. Atay mo. Sige. Okay man kani. Piso. Yung kini hiniktan. Sige, ako hiniktan sa balay. Sige. O sige, tara. Sige, tara. Ta. No. Napo ko hiniktan no. Ano mo yung hiniktan pud sa balay? Oh, kini may klaro hiniktan. Di pa na sa itong kabaw nga tinuhog ko ito. Oh, sige, hiniktan. Kini may kita sa asawa, hiniktan. Ako yung kabaw, tinuhog man to, di man to hiniktan. Kaya ba, hiniktan o, nahikot ka na. Uli, kami mo ta. Kuha na to yung speaker ng cellphone na. Piso daw. O, di raw. Kaya duda ko ni piso ba? Piso ni ano? Piso. Sorry pagtanaw na mo na, piso sa street. Mura magpiso sa street ko. Piso man rin oh. Di na lang upaw. Piso mo yung liwat ni. O, dala nga. Kuha na to yung mukha na. O, sige. Sulok sa ako na o. Parang di na mo lupa ng hiniktan. Ako na lang, dala. O, Sige. Lang, meron ko lang. Ana, dala na siguro ni bugas. Asa man imong halin ron? Wala ginahalin lang. Ako na lang gipagkambyoan tong speaker pagkambyoan ako piso. Kaya gatong imuhang cellphone pagkambyoan ako kiniktan. Nabi ang tay kuan dito kambyoan ba tayo nagkabaw tong kuan tong ang cellphone. Awa kun sugot ato yung kabaw kay ingon makahiniktan god. Kaya kato yung kabaw di man to hiniktan tinuhog man to. Kini lang akong gidawat kini hiniktan. Darang piso. Kambyo sa speaker. Tay kining hiniktan oh. Kambyo na sa kuan cellphone. Sa man nga, naikabaw, wala kang biwi, iring noon. Kambyo. Ingon magka nga hiniktan imong gusto kambyo. Ya kato kabaw di man to hiniktan. Tinuhog mo to. Kana lang iring kay hiniktan. No. Kuan, kambyo. Gusto gini mong iring, iring. Ito, ako. Ayaw lang.